Dalagon ang Dios ni matahom na usab nga adlaw, maayong adlaw kanatong tanan, akong mga hinigugma igsoon sa Ginoo ug mga higala. Ani na usab ang inyong ubos nga igsoon ang alagad sa Dios ang magwali ug ani na usab kita niining maanindot nga adlaw karon aron padayon kitang magatuon sa mga pulong sa Dios nga atong mabasa dinhi sa balaang kasulatan ang Biblia. Praise God. Ug ang ato karon nga pagatun-an mga igsoon ko sa Ginoo o mga kahigalaan. Kini ang atong mabasa din sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga Tesalonica sa iyang unang sulat sa 1 Tesalonica kapitulo 5 gikan sa bersikulo 1 padulong sa 11. Ato kining pag-uluhan mga igsoon ang adlaw sa Ginoo. Praise God. Akong pagabasahon mga igsoon 1 Tesalonica kapitulo 5 bersikulo 1 paingon sa 11. Apan may tungod sa mga panahon ug mga pitsa, mga igsoon, kamo wala na magkinahanglan nga pagasulatan pa. Kay kamo nasayod na pag-ayo nga ang adlaw sa Ginoo moabot ra unya sama sa kawatan sa kagabion. Sa diha nga ang mga tawo magakanayon aniya ang kalinaw ug kasiguruhan sa kalit maabot kanila ang pagkalaglag maingon sa pagbati sa kasakit nga maabot sa babae nga tali-anak ug sila dili makaikyas. Apan mga igsoon, kamo wala diha sa kangitngit nga tungod niana pagahikalitan kamo sa pag-abot sa maong adlaw maingon sa kawatan. Kay kamong tanan mga anak sa kahayag ug mga anak sa adlaw. Kita dili iyas kagabion o sa kangitngit. Busa dili kita magpangatulog ingon sa ginabuhat sa uban. Hinunoa, managtukaw kita o magmahusay sa una-una. Kay sila nga nagakatulog, nakatulog sa kagabion, ug sila nga mga nagakahubog, nangahubog sa kagabion. Apan maingon na kita iya man sa adlaw, magmahusay kita sa una-una, ug magsulod kita sa katamaya nga mao ang pagtuo, ug paghigugma, ug sa salukot nga mao ang paglaom sa kaluwasan. Kay kita wala itagana sa Dios alang sa kapungot, hinunoa aron sa pagkabot sa kaluwasan pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo nga namatay alang kanato aron nga bisan magatukaw kita o magakatulog kita mabuhi uban kaniya. Busa magdinasigay kamo ang usag-usa ug maglinay kamo ang usag-usa ingon sa inyong ginabuhat karon. Dalaygon ang Dios migsuon sa iyang mga pulong. Dinhi migsuon sa sulat ni Apostol Pablo sa mga Kristohanon sa Tesalonica. Siya nagisgot may tungod migsuon sa adlaw sa Ginoo o sa pag-abot o pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo dinhi sa kalibutan. Akong basahon pagbalik migsuon 1 Tesalonica kapitulo 5 bersikulo 1. Apan may tungod sa mga panahon o mga pitsa, mga igsoon kamo wala na magkinahanglan nga pagasulatan pa. Bersikulo 2. Kay kamo nasayod na pag-ayo nga ang adlaw sa Ginoo moabot ra unya sama sa kawatan sa kagabion. Praise God. Matupad ni Apostol Pablo mga igsoon sa mga kaigsuonan sa mga taga Tesalonica o uban kanato usab karon. Apan may tungod sa mga panahon o mga pitsa, mga igsoon, kamo wala na magkinahanglan nga pagasulatan pa. So, wala na kinahanglan na may igsoon ang mga tao sa Dios, kitang mga Kristohanon, sulatan gayud may igsoon sa unsang panahona, unsang tuiga, unsang pitsa, unsang adlaw baka may igsoon. Maabot ang Ginoo. Kay mato pa may igsoon sa bersikulo 2, kay kamo nasayod na pag-ayo nga ang adlaw sa Ginoo maabot ra unya sama sa kawatan sa kagabion. Praise God. Ato pa ni Apostol Pablo, kay kamo nasayod na pag-ayo, kamo nahibalo na kung unsa ang pagbalik sa Ginoo. Nga ang adlaw sa Ginoo maabot ra unya sama sa kawatan sa kagabion. Ang adlaw nga mobalik ang atong Ginoong Hesukristo maigsoon. Ang adlaw nga diin siya moabot, mato pa moabot siya maigsoon
sama sa kawatan sa kagabion. So, ang kawatan may igsoon, sa diha nga magapangawat may igsoon, wala nahibalo kung unsang orasa, unsang adlaw, unsang pitsa may igsoon siya magapangawat, no? Ngayon man usab may igsoon ang atong Ginoo sa iyang adlaw niya nga siya magapadayag, siya mobalik may igsoon dinis kalibutan aron sa pagguha sa iyang mga pinili, sa iyang mga linuwas kanatong iyang mga katawhan, kita nga mao ang iyang iglesia. Praise God. Adto pa maabot siya sama sa kawatan sa kagabion. So walay nasayod may igsoon, walay nahibalo bisan kinsa, no? Bisan usan na lang ka tao nga nasayod may igsoon. Kay matud pa sa atong Ginoong Hesus nga bisan pagani ang mga manulunda sa langit, wala nahibalo may igsoon kung unsang adlaw siya moabot may igsoon ang atong Dios, no? Matud pa gawas sa amahan lamang, gawas lamang may igsoon sa atong Ginoo, sa atong Ginoong Dios, siya lamang may igsoon ang nahibalo kung unsa may igsoon siyang takna mobalik o mo padayag may igsoon dinis kalibutan. Bersikulo 3, sa diha nga ang mga tao magakanayon ani ang kalinaw o kasiguruhan, sa kalit maubot kanila ang pagkalaglag maingon sa pagbati sa kasakit nga maubot sa babae nga talianak ug sila dili makaikyas. Sa pagbalik sa Ginoo may igsoon matud pa dinhi, panahon usab may igsoon nga sa diha nga ang mga tao magakanayon ani ang kalinaw ug kasiguruhan. Praise God. Sa atong panahon karon may igsoon, ang mga katawhan lamang sa Ginoo, kita lamang ang mga Kristohanon, kita ang iyang mga linuwas, kita lamang may igsoon ang nagapaabot sa Dios may igsoon sa iyang pagbalik. Praise God. Ang mga tao may igsoon dinis kalibutan, mga tao nga dili magtotoo, mga tao nga wala mo alagad sa atong Ginoo, ang ilang hunahuna may igsoon, natural lamang may igsoon ang dagan may igsoon sa panahon. Ato pa, sa diha nga ang mga tao magkakanayon ani ang kalinaw ug kasiguruhan. So sa diha nga ang mga tao dinhi sa kalibutan may igsoon moingon nga ani ana ang kalinaw ug kasiguruhan. Sa atong panahon karon may igsoon sa atong bag-o nga mga teknolohiya, sa atong moderno karon nga panahon, unsa na may igsoon ka dali may igsoon ang mga buluhaton, no? Tungod sa high-tech lagi nga mga kagamitan, kita karon nagagamit mo igsoon sa mga computer, mga cellphone. So nga dali lamang may igsoon ang atong komunikasyon, no? Dali lamang kita may igsoon makakontak, makatawag sa atong mga sakop sa panimalay, sa atong mga kaila, mga kahigalaan, o sa bisan asa man may igsoon nga mga buhatan diya sa gobyerno o sa pribado may igsoon. Ang mga kalihukan, pinaagi sa komunikasyon may igsoon. Bisan diha may kaha may igsoon sa tigpatuman sa tigbantay sa balaod, no? Sila nga anaa sa mga kapulisan, mga kasundaluhan may igsoon. So tungod sa dali lamang may igsoon ang komunikasyon, tungod sa atong mga gigamit karon nga mga gadget sama sa mga cellphone o unsa ba may igsoon, diha sa paggamit pinaagi may igsoon sa internet, kumpleto may igsoon diya sa satellite o unsa ba may igsoon nga mga equipments nga gigamit may igsoon sa mga anaa sa gobyerno, sa mga kapulisan, sa mga kasundaluhan, o unsa ba may igsoon nga buhatan sa mga bisan sa mga pribado nga mga buhatan, no? Makaingon may igsoon ang kadaghanan sa atong panahon karon nga siguro, no?
ana kita sa kasiguruhan tungod lagi may igsoon sa kahaytik sa atong mga kagamitan. Apan mato pa maigsoon dinhi sakalit maubot kanila ang pagkalaglag, maingon sa pagbati sa kasakit nga maubot sa babaye nga tali-anak ug sila dili makaikyas. So kini ang mga bag-ong mga teknolohiya maigsoon, ang mga high-tech nga mga kagamitan dili kini maigsoon makatabang kanato maigsoon sa panahon unya maigsoon sa mato pa pag-abot unya sa pagkalaglag. So aduna gyoy umaabot nga kalaglagan maigsoon sa kalibutan, no? Praise God. So karon tungod sa grabe nga padayon nga panagubat sa pipila ka mga nasod maigsoon, labi na dapit sa Middle East karon padayon ang gubat maigsoon sa Israel, batok sa Iran, sa uban pa nga mga terorista nga grupo nga gipaluyuhan maigsoon sa Iran o sa uban pa nga mga nasod aron sa pagpakigbatok maigsoon sa Israel. Kini maigsoon nahimo nga hadla maigsoon sa atong kahimtang dili lamang sa ilang nasod kundi sa ato usab nga nasod maigsoon sa Pilipinas, sa uban nga mga nasod nga naepektuhan nining mao nga kagubot kasamok. Sukad pa maigsoon sa gubat sa Russia o Ukraine. So karon maigsoon nagapadayon ug mao kini ang nakapahimo nga pagmahal sa atong mga palaliton tungod sa pagmahal usab maigsoon sa mga gigamit nato nga mga gasolina o krudo. So gas no kini maigsoon ang tungod niining mao nga atong kahimtang karon kini pabilo kini maigsoon padulong sa pagkalaglag maigsoon sa kalibutan. Tungod kay mahimo kini maigsoon nga sinugdan maigsoon sa tibuok gubat sa kalibutan maigsoon. Wala kita nahibalo nga kini magapadayon ang mao nga gubat nga mao na kini maigsoon ang padulong gyud sa pagkatapos maigsoon pagkalaglag sa tibuok kalibutan. So kung managubat na maigsoon ang mga tanang kanasuran tungod kay kini ang mga nasod karon nga gubat maigsoon sama sa Israel, sa Russia, aduna may mga kaalyado usab nga mga nasod. Ang Israel ang mga kaalyado niya nga nasod. Usa ang pinaka lig-on usab nga nasod maigsoon sa Amerika ug uban pa nga mga kanasuran maigsoon sa Europa, no? Nga nagpaluyo usab sa Israel ug sa Iran ang nasod usab maigsoon sa Saudi Arabia, so sa mga Muslim countries. So mao kana maigsoon ang ila usab nga kaalyado sama sa China, sa Russia. So didto kana maigsoon mulaban sa Iran o nga kung kini maigsoon nga mga dagko nga mga nasod magkagubat maigsoon tungod lagi maigsoon sa tungod sa aduna naman sila kaalyado nga ilang gipaluyuhan diin ilang labanan, managubat ang tanan maigsoon, maepektuhan ang tanan. Ug nga bisan pa ang atong nasod sa Pilipinas aduna usay kitay gilabanan nga nasod sama sa Israel. Kay ang Pilipinas maigsoon usa nga nagsuporta usab sa Israel. Praise God. Halos ang tanan maigsoon mga Christian countries tanan nga nagtuo sa Dios maigsoon ana maigsoon milaban si Israel, no? Gawas lamang sa mga komunista nga mga nasod, so dito na milaban maigsoon sa Iran, no? Kay sama-sama kana sila maigsoon og espiritu, no? Nga wala mo ila maigsoon sa
atong Ginoong Dios. Busa nga sila maigsoon, tuasab sila maigsoon mo laban maigsoon sa pikas sa Iran, no? Ang uban ng mga kanasuran nga mga komunista nga nasod labaw sa tanan. Ang mga Kristiyanos o mga Kristohanong nasod maigsoon ana ang kadaghanan ng mga Christian, so ana milaban maigsoon sa Israel. So mao kini maigsoon, moabot ang pagkalaglag ato pa maingon sa pagbati sa kasakit nga moabot sa babae nga tali-anak ug sila dili makaikyas. So kini ang maigsoon, gipakasama maigsoon ang babae nga tali-anak. So ang pagpanganak sa usa ka babae maigsoon, hibaluan niya kanus ang bulana siya manganak maigsoon. Wala lamang siya mahibalo kung unsa kahang orasa o unsang adlaw. So mao usab maigsoon, ang mga panghitabo sa atong palibot, ang mga kahitabo sa kalibutan maigsoon, nahibalo kita unsa ang mga dagko nga mga panghitabo sama nining mga gubat, gutom o mga linog, no? Ato kining mahibaluan apan ang ato lamang mahibaluan maigsoon kining nga mga panghitabo nagakahitabo maigsoon, wala kita mahibalo nga mao kana ang katapusan maigsoon sa kalibutan, no? Mao lamang nga kana maigsoon mga timailihan maigsoon, no? Mga diin mahibalo kita nga ani gid kita maigsoon sa talitapos nga kapanahunan. Tungod kay natuman naman ang anaa sa balaang kasulatan, ang mga nasod batok nasod magkagubat maigsoon, ginharian batok ginharian, moabot ang mga gutom, kamatay, linog, baha. Kini karon maigsoon ang mga kahitabo sa atong panahon, kini ang mga pagbaha sa daghan mga dapit maigsoon, adunay mga linog, no? Kauban pa maigsoon ang padayon nga pandemya maigsoon, kining pandemic tungod nining mga virus karon maigsoon nga gipakatap maigsoon sa kalibutan sa nga nahimong hinungdan sa mga daghang balatian o sakit sa mga katawhan maigsoon. So kining tanan maigsoon padulong maigsoon sa katumanan sa pulong sa Dios nga moabot gyud ang pagkalaglag. Praise God. Hallelujah. Og bersikulo 4 palayon ta, apan maigsoon kamo wala diha sa kangitngit nga tungod niya na pagahikalitan kamo sa pag-abot sa maong adlaw maingon sa kawatan. Praise God. Apan kuno kita maigsoon nga mga Kristohanon, kitang mga katawhan sa Dios, mato pa wala diha kita maigsoon sa kangitngit. So wala kita maigsoon nga na anaa maigsoon na nalilong kanato ang mga panghitabo kay kini maigsoon anaa man sa mga pulong sa Dios, anaa man sa balaang kasulatan. Kining tanan nga nagakahitabo karon maigsoon, sama nining mga gubat, kining tanan nga mga kamatay, kining tanan nga mga katalagman maigsoon sa atong palibot, kining tanan anaa maigsoon sa balaang kasulatan. Ato kining mabasa, ato kining madungog sa kanunay, diha maigsoon bisan pa sa mga atong kita maigsoon diha sa mga internet, no? Diha sa mga telebisyon, sa social media. So kanunay maigsoon nato kini maigsoon ato pa na monitor kini maigsoon sa daghan mga katawhan labaw na gid maigsoon kita nga mga Kristohanon, kita nahibalo nga kining tanan katumanan sa mga pulong sa Dios sa balaang kasulatan, kini mga panghitabo nga nagakahitabo maigsoon sa atong kalibutan karon. Busa mato pa nga tungod yana kita maigsoon nato pa dili kita mahikalitan sa pag-abot sa maong mga adlaw maingon sa kawatan. So dili kita maigsoon matingala, no? Dili kita maigsoon unsa ba maigsoon malimdan nga mato pa sama sa pag-abot sa kawatan nga dili kita makabantay, no? Kay tungod maigsoon sa mga pulong sa Dios maigsoon nahibalo kita. Praise God. Sa
mga kahitabo o panghitabo may igsoon nga kining tanan katumanan lamang sa pulong sa Dios. Usa nga dili kita may igsoon malimbungan sa mga kita may igsoon matupad dinhi may igsoon sa pag-abot sa maong adlaw maingon sa kawatan. So mo kini may igsoon lagi ang adlaw sa Ginoo nga sama sa kawatan. Sama sa kawatan sa kagabion. Wala kita nahibalo. So kay bersikulo 5 kay kamong tanan mga anak sa kahayag ug mga anak sa adlaw. So kita mga igsoon ang mga Kristohanon, kitang mga anak sa Dios, kita ang iyang iglesia, kita ang iyang mga linuwas. Mato pang igsoon, kay kamong tanan mga anak sa kahayag ug mga anak sa adlaw. So kita maigsoon mga katawhan diha sa kahayag maigsoon dinhi sa kalibutan. Kahayag maigsoon, kita maigsoon dinhi sa kalibutan nga ang kalibutan usab maigsoon naghulagway sa kangitngit. Hallelujah. Ug kita nga mga katawhan sa Dios, kita ang iyang mga linuwas maigsoon, kita ang mga anak sa kahayag ug mato pa mga anak sa adlaw. So anak kita maigsoon sa adlaw. Kita dili iya sa kagabion o sa kangitngit. So klaro maigsoon, kita dili iya sa kagabion, nagpasabot kini maigsoon. Kita dili iya sa kalibutan. So dinhi sa kalibutan maigsoon, naghulagway maigsoon sa kangitngit o sa kagabion. So kaya ang mga tawo maigsoon dinhi sa kalibutan wala sila maigsoon mahibalo unsa ang mga panghitabo. Sila nagduhiraw maigsoon diya sa ilang kahimtang nga daw anaa sila sa kangitngitan maigsoon. Anaa sila sa kagabion. So ang tawo maigsoon kung anaa siya maigsoon sa dapit nga mangitngit o anaa siya maigsoon sa panahon nga diin anaa siya maigsoon sa oras sa kagabion nga wala ang kahayag. So siya maigsoon magduhiraw siya maigsoon. Wala siya mahibalo kung unsa ang nagakahitabo maigsoon sa iyang palibot, no? Bersikulo 6. Busa dili kita magpangatulog ingon sa ginabuhat sa uban. So dili kita maigsoon adto pa magpangatulog sama lagi maigsoon sa mga katawhan nga anaa maigsoon sa kangitngitan, no? Dinhi sa kalibutan. Anaa sa kahimtang maigsoon nga diin sila ang ilang kahimtang anaa sila maigsoon sa panahon sa kagabion ang ilang mga kinabuhi. Praise God. So kitang mga Kristohanon tungod kita maigsoon mga anak sa adlaw, mga anak sa kahayag, bersikulo 5. Ato pa dili kita mga tulog. So kini ang pagkatulog maigsoon kini maigsoon sambingay maigsoon ang tawo nga nagakatulog maigsoon. Walay gihimo, no? Wala mangandam. Ang tawo nga tulog maigsoon wala gyud siya'y kamalay-malay sa panghitabo sa iyang palibot, no? Wala siya maigsoon gyud kanang mahibaluan kung unsa man ang magakahitabo sa iyang palibot o unsa man ang mahitabo kaniya tungod kay anaa man siya maigsoon sa pagkatulog. Sama ba maigsoon sa diha nga adunay mga panghitabo sama sa sunog nga ang mga tawo maigsoon moabot ba ka ang sunog sa usa ka lugar nga tingkatulog gabi. So maayo ang tulog maigsoon. Unya kalit nga adunay sunog, so diha na maigsoon makaalinggat ang mga tawo nga nasunog na di ang ilang pulianan, no? Nasunog na ang ilang balay. Sila na-trap na maigsoon diha sa kalayo. So sama ba ka usab maigsoon sa pag-abot usahay maigsoon sa mga pagbaha, no? Adunay mga tawo nga panahon nga tulog sila maigsoon mao'y pagbaha. Labi na gyud maigsoon sa adlaw sa kagabion. Panahon sa kagabion. Hallelujah. So kana maigsoon tungod ang ilang kahimtang nagpangatulog mato pa ingon sa ginabuhat sa uban. So ang kinabuhi maigsoon dinhi sa kalibutan kung kita niya pa maigsoon sa kahimtang wala pa kita maigsoon diha sa
pagtuo, pagpangalagad sa Ginoo. Wala pa kita makakaplag sa atong Ginoong Dios, ang atong manluluwas, ang atong kahimtang miisuon, anaa kita miisuon sa lugar nga anaa sa kangitngit, no? Anaa ang atong kinabuhi sa panahon pa sa kagabion. So kung kagabion, normal maigsuon nga ang mga tao sa kagabion nagapangatulog. Mao usab maigsuon ang kinabuhi sa mga katawhan dinhi sa kalibutan, daw normal kanila maigsuon ang kinabuhi nga daw nangatulog. Walay pagkahibalo sa unsa ang panghitabo maigsuon sa ilang palibot. Ingon sa ginabuhat sa uban, hinunoa managtukaw kita o magmahusay sa hunahuna. Kita nga mga Kristohano maigsuon pasidan-an maigsuon ni Apostol Pablo, hinunoa managtukaw kita. So magbantay kita kining pagtukaw gani pa maigsuon, pagbantay, no? Pagbilar. Hallelujah. Daw ba sama kita maigsuon sa usa ka security o magbalantay nga kanunay nagtukaw tungod kay adun naman siya ginabantayan maigsuon. Unsa ba ka ang iyang ginabantayan, usa ba ka dako nga buhatan o tindahan o unsa man maigsuon, asa man siya nakapwesto, ang tungod kay ang iyang trabaho usa ka magbalantay o security. So magtukaw siya maigsuon panahon sa kagabion. Kita og mahusay sa hunahuna, kinahanglan nga anaa ang kalinaw sa hunahuna sa diha maigsuon nga kita kauban sa atong pagtukaw, pagbantay, no? Ang kalinaw, kahusay o kalmado kita maigsuon sa tanang panahon. Tungod kita maigsuon mga katawhan man nga anaa sa kahayag. Versikulo 7, kay sila nga nagakatulog, nangatulog sa kagabion, ug sila nga nagakahubog, nangahubog sa kagabion. So sila nga mga katawhan maigsuon nga aniya sa kalibutan mato pa nangatulog sa kagabion. So nangatulog lang, so walay pagpakabana maigsuon kung unsa ang panghitabo. Ang mga tawo maigsuon nga wala sa Dios, ang ilang kinabuhi maigsuon daw wala lamay paghatag og bili maigsuon sa magkakitabo. Daghan mga katawhan sa diha maigsuon nga unsa ang panghitabo sama nining mga panghitabo karon sa atong palibot, kining mga gubat. So wala lamang kini kanila maigsuon, mo ang alang kanila nga kini normal lang maigsuon ang gubat. So ang ilang kinabuhi nga maglipay samtang nga buhi pa maigsuon ang tao, magpatuyang, asa sila malingaw maigsuon diya sa mga bisyo, diya sa mga sugal, diya maigsuon sa mga buhat nga diya sa mga kalawayan, pagpahimulos maigsuon sa butang, malipay sila maigsuon dinhi sa kalibutan. So buhat maigsuon sa pagkatulog, no? Buhat nga iya maigsuon sa kangitngit. Mato pa nagatulog sa kagabion ug sila nga nagakahubog. So kini ang hubog maigsuon nga kahimtang sa mga katawhan. Mato pa sa sulat ni Apostol Pablo usab sa taga Epeso nga ang pagpakahubog mo ay pagpatuyang, no? So kung ang tao maigsuon hubog, so magpatuyang na lang maigsuon unsay iyang buhaton, unsay iyang isulti, unsa ang iyang mahimo. Wala na siya nahibalo maigsuon tungod kay hubog siya, no? Ato pa nagakahubog sa kagabion. So kasagaran maigsuon ang tao magpahubog panahon gyud sa kagabion. So sa mga tao nga mga normal nga ang kagabion mao'y pahulay, no? Nga diha ang tao makarelax gikan sa iyang trabaho. Apan sa mga palahubog maigsuon, bisan pa og gikan sila sa trabaho, tungod kay gusto sila maigsuon tungod sa ilang bisyo, gusto sila nga mahubog. Labi na gyud ang palahubog nga gusto gyud kanunay nga mahubog. So ini kagabi maigsuon ang buhaton mo lamang gyud ang pagpahubog mato pa nanghubog sa kagabion. Bersikulo 8. Apan maingon na kita iya man sa adlaw. So gibalik ko sa maigsuon dinhi.
ang pulong sa Dios na kita maigsoon yes kahayag mato pa apan maingon na kita iya man sa adlaw magmahusay kita sa unahuna kita iya man sa adlaw so iya kita sa kahayag no iya kita sa Ginoo iya kita sa Dios mato pa kinahanglan magmahusay kita sa unahuna kinahanglan nga magmalinawon kita maigsoon diya sa atong unahuna unsa man ang mga panghitabo sa atong palibot unsa man ang mga atong makita maigsoon tungod sa atong pagtuo pagsalig sa Ginoo kinahanglan iabutang nato maigsoon ang atong mga unahuna diya sa kalinaw sa Dios sa atong tagsa ka kinabuhi no taliwala sa mga kalisdanan mga kasakitan tungod maigsoon sa mga butang nga nagakitabo sama niining mga gubat karon so kita epektado kitang tanan maigsoon sa pagmahal sa palaliton so nagahatag kini kanato og kalisod no sa atong inadlaw nga panginabuhi apan padayon kita maigsoon magmalinawon tungod kita anaa man nagsalig sa atong bugtong Dios ang atong mangiluwas ang atong Ginoong Kristo so siya ang atong kalinaw pinaagi siya ang Espiritu Santo ang usa nga bunga sa Espiritu Santo maigsoon kauban sa gugma mao ang kalinaw so kinahanglan nga anaa kita maigsoon sa malinawon nga unahuna magmahusay kita sa unahuna matabaw managsul-ob kita sa katamaya nga mao ang pagtuo ug paghigugma so ang katamaya maigsoon mo kini maigsoon ang atong panalipod maigsoon sa atong kaugalingon ang katamaya maigsoon sa English breastplate no kung sa lain pa maigsoon nga paagi kini maigsoon atong ika-aplika sa ang breastplate maigsoon sa English bulletproof no ang usa ka tunigyan sa balaod sama sa pulis o sundalo nga mogamit maigsoon og bulletproof so siya maigsoon kampante nga dili siya maigsoon dali nga masamdan madutlan sa diha nga adunay mopusil kaniya so mo usab sa atong kahimtang kitang mga Kristiyanon sa diha nga aduna kitay pagtuo kini ang nahimo nato nga katamaya atong panalipod sa atong lawas no kung na kitay pagtuo madto pa sa Efeso 6 ang pagtuo mo kini usab maigsoon ang atong tamin no mo kini ang atong panagang so madto pa isulog nato ang katamaya nga mao ang pagtuo ug ang paghigugma so kauban sa atong pagtuo ana maigsoon kauban usab ang paghigugma nato maigsoon hallelujah paghigugma nato sa Dios paghigugma nato maigsoon sa atong mga igsoon usab ug sa salukot nga mao ang paglaom sa kaluwasan so ang salukot maigsoon kini maigsoon ang salukot helmet ni maigsoon sa English no ang salukot maigsoon gamit maigsoon panalipod maigsoon sa atong mga ulo so kung adunay kitay kalo sama sa mga sundalo maigsoon aduna sila kalo maigsoon kauban sa ilang combat uniform sa diha nga naka-uniforme sila maigsoon aduna sila'y kalo nga kanang kalo mo kanang ilang helmet no sa English ug kanang ilang helmet maigsoon dili kana dali nga madutlan maigsoon mabuak no sa diha nga adunay panahon nga maka-engkwentro sila og ubat sa diha ka maigsoon nga igo sila maigsoon sa bala sa ilang mga kaaway so dili gyud direct nga maigo ang ilang ulo tungod sa ilang helmet so mo sa maigsoon sa atong pagtuo kinahanglan nga atong magamit maigsoon ang salukot nga mao ang paglaom sa kaluwasan salukot sa atong panlipod sa ulo ug paglaom sa kaluwasan ana maigsoon na kapahimutang sa atong mga ulo o sa atong mga hunahuna ang paglaom nato maigsoon sa atong kaluwasan diya sa Ginoo nga bisan unsa man ang mga panghitabo sa atong palibot bisan unsa man ang mga hitabo sa kalibutan ang atong paglaom ana sa Dios at nga atong gituohan hallelujah pinaagi sa atong gisulob nga katamaya nga mao ang pagtuo ug paghigugma
kauban usab maigsoon ang salukot nga mao ang paglaom sa kaluwasan. So atong kalo maigsoon panalipod sa atong mga ulo, sa atong mga nahuna, sa kaluwasan nga atong nabatunan diha sa atong Ginoong Dios, sa atong Ginoong Jesucristo. Bersikulo 9, kay kita wala itagana sa Dios alang sa kapungot, hinunua aron sa pagkabot sa kaluwasan, pinaagi sa atong Ginoong Jesucristo. Kita kuno maigsoon wala itagana maigsoon sa Dios alang sa adlaw sa kapungot o alang sa adlaw sa katalagman o adlaw sa kasakitan o adlaw sa paghukom. Kung dili maigsoon hinunua aron sa pagkabot sa kaluwasan. Hinunua matupa aron nga kita maigsoon makadawat maigsoon sa kaluwasan pinaagi sa atong Ginoong Jesucristo. So ang atong kaluwasan, atong labatonan pinaagi sa atong Ginoong Jesucristo maigsoon. Sa diha nga nituog kita, nasalig kita kaniya ato siyang gidawat maigsoon nga atong Dios, atong Ginoo ug atong mangluluwas sa diyang naghinulsol kita maigsoon. Idawat kita sa bautismo sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo. Kay mao man kana maigsoon ang sugo maigsoon. Hallelujah. Nga kinahanglan maghinulsol kita o magpabautismo kita sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo sa buhat 2:38 alang sa kapasiluan sa atong sala. Ug madawat nato ang gasang Espiritu Santo. Ug sa Marcos 16:16 ang motuog magpabautismo maluwas. Apan dili mo tuo man sa silo. Sa diha nga motuo magpabautismo kita pinaagi sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo, kita maigsoon makabaton sa kaluwasan. Hallelujah. Bersikulo 10 nga mato pa kay kita wala itagana sa Dios alang sa kapungot hinunua aron sa pagkabot sa kaluwasan pinaagi sa atong Ginoong Jesucristo. Bersikulo 9. Sa bersikulo 10 nga namatay alang kanato aron nga bisan managtukaw kita o magakatulog kita mabuhi uban kaniya. Praise God. Ang atong Ginoong Jesucristo migsoon matupa siya ang namatay alang kanato. Nga namatay alang kanato aron sa nga bisan magatukaw kita, nga bisan kita maigsoon ana sa panahon sa pagtukaw, ana kita maigsoon sa pagbantay. Hallelujah. Diya sa atong padayon nga pagtuo pagpangalagad mao kana maigsoon ang atong pagtukaw, padayon sa atong pagtuo. Mao kana ang buhat sa pagtukaw, pagbantay, pagpangandam o magakatulog. O kung kita maigsoon magakatulog man sa pagkatulog maigsoon diya sa kamatayon, no? Kay ang usa nga pagkatulog mao man ang buhat dinhi sa kalibutan nga mga katawan nga naa sa kaitngitan sila nagakatulog apan kita maigsoon nga mga Kristohan, kitang mga katawhan sa Dios, kitang mga anak sa Dios, sa panahon nga kita magakatulog magapahulay maigsoon sa diyang akwaon na kita sa Dios nga atong hinumduma na kinabuhi kana maigsoon hulagway sa atong pagkatulog mato pa kita mabuhi uban kaniya. So kita usab mabuhi o mabanhaw uban sa atong Ginoong Jesucristo. Dinhi sa bersikulo 10. Bersikulo 11 katapusan maigsoon. Busa magdinasigay kamo ang usag-usa ug maglinig-unay kamo ang usag-usa ingon sa inyong ginabuhat karon. Ato pa ni Apostol Pablo maigsoon iyang pagdasig sa tanan ug iyang gitudlo sa tanan nga kitang tanan nga mga katawhan sa Dios, kitang mga linuwas sa Dios, kita ang mga Kristohanon kinahanglan magdinasigay. Busa magdinasigay kamo usag-usa. So kinahanglan nato ang pagdinasigay sa usag-usa sa atong kigsuonan, diya sa atong padayon nga pagpangalagad pagtuo sa atong Ginoong Jesucristo, sa atong Ginoong Dios. Umato pa sa pag-ug sa usag-usa ug sa maglinig-unay kamo ang usag-usa. So adunay paglinig-unay, no? Adunay dasig. Hallelujah. Adunay palig-on sa matag usa. Hallelujah. Kauban sa atong pagdinasigay, kita maglinig-unay. So adunay kitay pag-abag o pagtidabangay maigsoon sa matag usa. Diya sa espirituhanon nato nga kahimtang, sa atong espirituhanon nga kinabuhi sa atong pagpangalagad, ana ang pagdinasigay, paglinig-unay. Hallelujah. Pag-abag sa usag-usa, no? Hallelujah. Adunay kitay pagsuporta sa matag usa kanato maigsoon kitang mga Kristohanon, kitang mga katawhan sa Dios. Ingon sa inyong ginabuhat karon, sama sa atong ginabuhat karon. Sa atong ginabuhat maigsoon padayon diha sa atong pagpangalagad sa Ginoo, padayon kita maigsoon diha sa atong pagtuo
padayon kita migsoon magdinasigay maglinig unay migsoon pinaagi sa mga pulong sa Dios pinaagi migsoon sa pag tambag sa matag usa paglig-on pagdasig pagpahinumdom sa matag usa kanato migsoon mao kana ang kinahanglan atong pagabuhaton kanunay migsoon samtang magapaabot kita migsoon sa adlaw sa pagbalik migsoon sa atong Ginoong Dios sa atong Ginoong Hesukristo. Praise God. Dalaygon ang Dios migsoon sa iyang mga pulong hinaot ang matag usa nga panananginan karon sa mga pulong sa Dios nga atong ginatun-an migsoon ang sulat ni Apostol Pablo sa mga kaigsuonang Kristohanon sa mga taga Tesalonica sa 1 Tesalonica kapitulo 5 gikan sa 1 paingon sa bersikulo 11 ang uluhan migsoon ang adlaw sa Ginoo. Praise God. Ang Diyos magapanayon kanatong tanan migsoon pinaagi siya mga pulong ug hinaot ang matag usa padayon kita migsoon magatuon sa mga pulong kay pinaagi sa atong pagtuon sa mga pulong sa Dios magadugang ang atong kaalam kay balo nga espirituhanon ug nga mousab kini magahatag kanato og kalig-on kadasig sa atong padayon nga pagtuo pagpangalagad kaniya samtang magapaabot kita migsoon sa adlaw sa iyang pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Hallelujah. Dalagon ang Dios magapanayon kanatong tanan og daghang salamat.